Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dwayne, 30 anyos, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa paghubag sa akong tiil. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kinahanglan na tingalit ang mugahin og oras ni Daisy nga atong anak ko, Dwayne. Sige na lang tagtrabaho. Wala na gyud oras sa atong anak. Ayaw kabala ka. Karong Sunday humantog simba. Manglaag ta small. Ato siyang isuroy aron malingaw siya. Sige. Sigurado yung kung malipay ng bata, ah. Humanang tagsimba. Asa mo ta mga on? Mangita na lang tasod sa mall. Agdon taning usa ay kay dugay na raban ning wa makalaag. Ah, sige ba? Unya karon nak, humana matagkaon. Unsa may gusto mong buhaton? Di ka gustong mag-playground na? Dili ma. Kadaghan naman ko kasuway ana. Mao ba? Sa may gusto nimong buhaton ron? Ay mama kana na lang ay. Skate. Uy, kibaw di ka muskit inday. Opa, naamang gani niligid akong shoes. Gipalitan manggod kong mama. Mo ba? Nice ana oy. Walay ko may baw nga. Skate shoes din ang imong gisulob ron. Unsaon, pero may kang wasbay. Sige na lang kag panarbaho. Sige lang, good. Ang importante, namawi ko ninyo ron. Hi sir. Ma'am, pwede man mo nga mo try og skate ni ma'am? Natay mga pangdagko pod nga skate shoes. Ikaw, Ana, ganahan ka mo try? Na, di ko kamao ana oy. Suway lang, good. Di lagi ko ana. Kung gusto ka, ikaw na lang. Ako na lang take picture ninyo ni Daisy. Oh, ikaw. Bawde ka. Kibaw ko ni sa una. Ambot na kakaroon. Pero suwayan lang, good. Sige. Gohan, mag-video ka ni mo ha. Kahibaw pa ba ko, ani, no? Pila pa man ito edad na ko, nga nakasuway ko, ani. Ay, baby. Hiragan ako. Ako suwayan. Aray! Aray! Ay, sakit sa akong tiilan, ay. Paglangas kay nagtambal ko nimo. Ikaw man sabgod. Suya-suya pagit kasi mong anak, uy. Aray. Lahan. Ubaga man din imong tiil, uy. Napilo man gyud ni paayo pagkatumba ni Mukod. Kita kayo sa video sa akong cellphone sa dihang gikuhaan ta ka. Aray. Murag dili magyud tingali na ako kayang manarbaho ini. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming.
Grabe jud kahubag sa kong tiil sa diyang napilo ni. Ug milabay ang pila ka adlaw, bas ni hubag pa gyud ni hinungdan nga maglisod kog lakaw. Ug wa sad ko mo trabaho kay dili man gyud madaay lakaw. Ug tungod kay dili man gyud ko komportable siyang pagkasakit, ako kining gipahilot. Pagkahuman, mas maglisod na mahinuon kog lakaw. Kay ultimo ko mubarog lang ko, di man gyud mada. Unya, Han, muduha naman ni kasimana. Murag, uwa man gid ko'y nakitang kausaban si mong tiil. Magpa-check up na lang ka ta. ay na, watay kwarta oy. Duha ko kasi mana nga wa mo sus trabaho. Anya, sagdan ra ni nato. Maayo ra lagi ni. Bay, nangumusta ba yung si Sir mo? Kay kung dili pa kuno ka makabalik sunod buwan, basin kuno mangita siyang ikapuli ni mo. Unsa bay? Tinuod ka? Ulang ibay Edwin. O bitaw nga nanawag ko ni mo. Bay. Pugso ni magtrabaho, bisag di pa ni mo kaya. Wa ko'y mahimo. Kaysa tatakon ko. Lisod na ba kayo pangitag trabaho ron? Han, Mauday nga maglisod kag lakaw. Kay grabe naman dahil kahubag ng tiili mo bay. Lagi ba yun eh? Sakit ang mga hantod karon. Pero padayon lang yapon ta balag sakit. Masakit manggug. Mawad ang trabaho. Kay dili mo sabot atong amo. Maugyod bay. Han. Kadako bas bunog ana imong tiil, uy. Okay ra ka na. Lagihan. Wa man unta ni ato pero karon dakot maging bunog. May katay bagay song bagtak. Ipa-check up na ka na nato, bi. Kay musa naman nakabuwan sukad nga may hubag na imong tiil. Basig na unsa na ba? Han. Muusa na kabuwan, pero ang hubag naalang gihapon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Dok, mag-usa na ni kabuwan nga ni hubag. Unya pagka ikaupat nga simana, naay dakong bunog. Normal ra ka ni? Dili ra ba ko angay mabalaka ni? Ikaduha pangutana. Pwede ba ni nga sprain lang o naay posibilidad nga nabali ang bukog? Kinahanglan ba kong magpa-x-ray aron pagsiguro nga why fracture? Di katulong pangutana. Unsay angay na akong buhaton sa bahay para maubos ang hubag o kasakit sa kong tiil? Ug pilam day kaadlaw o simana kasagaran maayo kung ma-injury kag sama ani. Ikaupat o katapusang pangutana. Pwede ka ako magsulubog mandahi o brace sa kong tiil? Dili ka mo samot? Kung mapabilin gihapon ang hubag, pila ka adlaw gikan karon? Ug unsa may angay na akong buhaton? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dwayne. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ng mga problema si Atty. Eileen Batahan ang mo tambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga walk with quiet confidence and humble strength. Ayaw pa ginambog, no? Pero lagi na ko, no? Humility is a virtue. May kuno nang magpaubos yun ta, pero akong life experience,
Kung sobra na po kapag paubos, manatamakan man imong liog. So nagay mga panahon good pod na sa akong life experience. Paila po kagon sa po imong ikabuga. Otherwise, ibuli gyud ka. Bugal-bugalan ka, ibuli, ug di lang po ka mo sukol. Murag para sa ako, di na maayo. Para sa ako lang na. Okay. Si Dwayne nang atong magtatampo ko lawa, 30 years old, taga Cebu City. Hubag iyang TL, no? Unang pangutana, Dok, usa na ni kabuan nga nihubag unya pagka ikaupat nga simana na ay dakong bunog. Normal ra ba ka ani? Dili ra ba ko angayang mabalaka ani? Ang mabalaka gyud ka ani Dwayne, no? Kay ninghubag meaning na ay trauma, na ay tissue damage, no? Kinahanglan gyud nimong kung mahimo ipa-x-ray kung wa bay finding nga makita diha, no? Labi na gyud na ay past formation. Alarming ni siya, Dwayne, kay but pasabot na infection going on. Ya may tabo ra ba na infection nara na sa tiil, mada ang kagaw sa pagdaloy sa dugo, posible ni siyang mukatay diri sa other parts of the body, mahimo posible kang masakit o kining gitawag na tog infection sa dugo nga septicemia. Kaduhang pangutana, pwede ba ni nga sprain lang o naay posibilidad nga nabali ang bukog? Kinanglan ba kung magpa-x-ray para masiguro nga walay fracture? Yes, kinanglan ka magpa-x-ray. Kung mayroong kag-sprain sa ligaments na siya, tendon ang ligaments, sprain na siya. Kung mayroong kag-fracture, kuha na siya ng bukog. Lama x-ray para masuta kung sprain lang ba ni siya or fracture. Okay? Klaro man kayo na sa x-ray. Katulong pangutana, unsay angay na kung buhaton sa balay para maubos ang hubag o kasakit sa akong tiil. Ug pila man di ay kaadlaw o simana kasagaran maayo ang mga injury. Depende sa injury, Dwayne, kung unsa ka dugaya maayo. So sa home remedy, inom lang kag mga analgesic pagpahupay sa sakit ug wa pag kay panahon matug doktor kung naay hubag labi na infection inom kag antibiotic, no? Pero mas maayo gyud nga moadto kag doktor. Sa health center naman lang, matagaan ka amoxicillin ba, ampicillin, o tetracycline, o sa may antibiotic available niya, cephalosporin, azithromycin, depende sa mong budget, kaya ning azithromycin, pating mahala, no? So, depende sa extent of the injury, ka mo expect nga maayo ang hubag sa dili lang sa tiil, kung dili sa other parts of the body. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, pwede ka ako magsulob o bindahe o brace sa akong tiil. Dili ka musamot. Kung magpabilin gihapon ng ubag, pila ka adlaw gikan karon sa may angay na kong buhaton. Mas maayo nga ipatanaw din mo o gusto ka expert, Dwayne, kay para nga mag-guidan ka. No? Ako ikasulti, dili maayo nga ditsuhon lang mo bandage kay murag maghuom na hino na diya, di nakahungaw. Mas maayo man po na naapoy oxygen supply din na pita mahangin-hangina, no? Ug kung namagani infection gawayon kinahanglan nga imo ni siyang butangan og mga antiseptic solution like betadine, mertiolate, alcohol ba or soap wash ba para di mo daghan ng kagaw. So nakasabot ka sa explica ni Dwayne ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanunayon ng pagpaminaw sa atong mga RMN program. Taas kita rating din sa atong lugar. So, kumulawa sir sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Nagang salamat o maayong adlaw.